Gihinumdum karong adlawa ang adlaw na tawhan ni Gat Andres Bonifacio. Nakigduyog sa maong selebrasyon ang nagkariyang lokal nga kagamhanan sa Mindanao. Samtang duna sa gipaklaro ang usa ka historian kalabot sa sayup nga pag-ila sa maong bayani. Ani ang report ni John D. Esteban. Gipangunahan ni Davao City Vice Mayor Melchor Kitain Jr. ang wreath-laying ceremony uban ang Davao City Police Office ug Task Force Davao sa bantayog ni Gat Andres Bonifacio sa Davao City. Kini agi selebrasyon ug paghandom sa kabayanihan ni Andres Bonifacio ato sa iyahang 159th birth anniversary. It's really befitting that we have a tribute done yearly and we have his statue, no, to commemorate his contribution to the Philippines. Holiday karong adlawa subay sa Republic Act 2946 nga gi-enact niadtong February 16, 1921. Apan nakahinumdom pa ba kaha kita sa kabayanihan ni Bonifacio? Na, sa kadugayon, medyo kay maibalan about kay Andres Bonifacio kung sa inyong nabuhat sa itong nasin. Unsa to ang ginahandom karong adlawa? Bonifacio Day. Okay. Kinsa man si Bonifacio? Atong bayani. Bayani. Unsa may angay nga pamarisan nga pamatasan ni Bonifacio sa atong mga kabataan dapat ron? Matapang. Naghalad og bulak ang General Santos City Police Office ug pipila ka opisyal sa lokal nga kagamhanan sa bantayog ni Bonifacio sa General Santos City. Nakasentro ang birth anniversary ni Andres Bonifacio karon tuiga sa temang Bonifacio 2022, Kabayanihan at Pagtinding sa Makabagong Panahon. Nagtapok sab ang kapulisan ug mga opisyal sa Sarangani Provincial Government kaganihang buntag sa Kapitolyo atol sa wreath-laying ceremony alang kang Bonifacio. Gipanguluhan ni Cagayan de Oro City Vice Mayor Jocelyn Rodriguez uban sa mga miyembro sa City Council ang wreath-laying ceremony alang kang Bonifacio karong adlawa. Miduyog sab sa mga aktibidad ang mga kawani sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro ug mga uniformed personnel. Sa Kinapawan City, isip pag-ilasab sa kabayanihan sa mga public utility vehicle drivers nang hatag og diskwento sa presyo sa gasolina ug diesel ang usa ka kumpanya sa lana karon mismong Bonifacio Day. 4 peso sa matag litro sa gasolina ug 2 peso sa diesel. Matod sa tag-iya sa gasolinahan, gawas pa kini sa gipatuman nga oil price rollback sugod kagahapon. Si Bonifacio gihimugso niadtong November 30, 1863 sa Tondo, Manila. Siya ang founder sa Katipunan ug ibansagang amahan sa Philippine Revolution. Sumala sa usa ka history teacher dunay mga sayop nga pag-ila kang Bonifacio. Sama sa wala kuno siya'y giiskwilahan ug way nahibaw-an. There were no evidences that actually speaks na nag-eskwela dito formally. But of course, a lot of historians nga nag-gather sa information, wala dito siya nakaeskwela. Daghan o nag-mention na wala siya nakaeskwela, pero ang ilahang gibuhat is nag-self-taught siya. No, nagpalit siya mga libro katong mga second hand na wala na gigamit sa katong mga estudyante before nga naa sa University of Santo Tomas. Kung makita ni mo na siya giset ng mga tao who would be working para sa katong mga military tactics and even katong sa mga strategies nilang pagabuhaton. Gipasabot usab niya kung nganong sa iyang adlaw na tawhan ginahandom ang iyang kabayanihan ug dili sa iyahang kamatayon sama sa ubang bayani. Regardless with the sad story of the death of Andres Bonifacio, the National Historical Institute before, no, tried actually to make this as an opportunity na tagaan po na ito ng instances si Andres Bonifacio within sa iyahang pagkabuhi, because pinatanaw po din siya actually sa anggulo na siya ang isa sa mga tao na nabubuhi sa konteksto sa nationalismo sa Pilipinas. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.